buntag guys. So karon magkuan din mukbang dito lang guys. Shoutout day ko ni Sir Campos na po shoutout siya. Shoutout po ko sa mga sekreto nga pasuportan ako kung sige po share sa akong reels. Kaila ko ninyo kay kabalo ko kung kinsa mo kay balot mo kinsa pud mo. Murag mag-monbot ka kay kamay. May kaya lukot, lukot, di man lukot yun. Lamig kayo di lukot. Naglibit. Kalau tak kanyang guys. Saan dah? Ngalang. Mau na to guys ha. Masa to. So thank you sa pagkuhan sa akong video. Babush.